So, ang tatalakayin natin ngayon, paano mag-translate ng language sa Messenger? Example, English to Tagalog, Tagalog to English. So, gusto kang makaapam, daghan ka yung na nga, daghan ka yung gustong makaapam. Wow, ganahan mapugmusod anang kinabuhing maanso. So, natural na na mga. So, gusto matang mga andoy po makaapam ta para maka anak po ta gwapo gwapa kay kata atong panit itom raman jud. Sa gusto po tag atong anak puti pud ba mo ni atong gi kuan gusto. Unya dili man ta ka mao English, so okay lang na kung kamo ka magtagalog kay atong i-translate Tagalog to English, English to Tagalog. So, tara na, let's go. So, Messenger, click mo yan. Pagkatapos, like example, kaniong uyab. So, ang cursor ibutang sa message. Then, kaning upat ka square, click na, then translate. Ang translator, tap yung English. So, pili ang English. Dapat naka-check to. Then, mag-type na ka og ng Tagalog. Tagalog ha, ayaw Bisaya kay Tagalog ang i-translate ani sa Messenger, unya ang mugawas English. So, example lang ni. Mahal na mahal kita, love. So, ang nasin, "I love you so much, love." So, dili ra. Tagalog ra pod. Bakit ang paa mo'y namamaga? So, iyang i-translate into English. So, lantawa, i-translate niya. Ing-ana ra, mga higala, kung gusto kang makaapam, unya dili ka kamaog English. Imo rang i-type sa Tagalog din masini adto English. So, inadto ra, mga higala, kung gusto kang mangita og apam unya di man ka kamao og English. Bintaha kung makamao ka og Tagalog. I-Tagalog nimo, then i-click lang to nimong translator og English, ang masin adto sa chat English. Timan iha, kada type nimo ngadto, kada words nga imong i-type, isend nimo sa imong apam, mo ngadto pa jud ka didto sa upat ka square, then translate, then i-type tong English. Kada type, kada send, kay kung nag-type na mo da diretso diretso na ka kay naka nag kuan ka nga na type naman, na click naman to mong ubos katong upat ka square, dili mo gana. Kada type mo ngadto ka adto ray upat ka square, then translate, then English, i-check tong English. Dapat naka-check tong English. Ing adto ra, mga higala, kung dili ka kamao mo English, basta makamao lang kag Tagalog para makaapam na arong manimaho na pong anso. Joke na. Inadto ra, mga higala. Di ba yat manimahong anso? Joke lang. Bye bye and God bless. Ug naka-like man ka sa akong pagtudlo, don't forget na lang i-share and then like, don't forget to like na laman and comments pud sa akong tutorial karon, mga og unsa pa inyong buot ipasa ug wala mo kasabot aron mapaliwanag jud nato. So bye bye and God bless.